Bisan pagsigi kag simba unya ang mga kalingawan o bisyos kalibutan imong gibalon-balon. Gusto kas mga TV show, mga palabas ng mga kalibutanon, mag-Miss Universe, artista, mga singer, kaaway ka sa Dios. Kay daghan ang nagagawi nga hitungod kanila, iingnan ko na kamo sa makadaghan o nga bisan karon magaingon ako uban sa paghilak nga kini sila nagagawi ingon ng mga kaaway sa krus ni Kristo. Ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag. Ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Ang ilang gipasigarbo mao ang ilang kaulaw. Ang ilang mahuna-huna gitumong dinhi diha sa mga butang sa yuta. Balaan o gamanan nga Dios, Ginoong Hesus Kristo, salamat sa imong balaan nga mga pulong nga akong gibasa. Salamat sa balaan mong Espiritu Santo. Nagdiyo ka nako sa kaalam kahibalo o pagsabot sa imong balaang pulong aron ikawali kini sa bisan asan dapit. Aron ang mga tao nga imong mga pinili, Ginoong Hesus, mga paluna silang una-una ang imong balaang mga pulong. Salamat, Ginoong Hesus Kristo nga mo Dios. Amen. Mao kini karon ang atong tema, daghan kaayong mga tawo nga nagagawi ingon nga mga kaaway sa krus ni Kristo. Tingali sige magsimba matag Domingo. Wa ninyo mahibalui nga ang Santiago 4:4 na ay gisulat ni Apostol Tiago. Ang lawas nung ang pakighigalaay sa kalibutan nagahimo sa imong kaugalingon nga kaaway ka sa Dios. Bisan pagsigi kag simba unya ang mga kalingawan o bisyos kalibutan imong gibalon-balon. Gusto kas mga TV show, mga palabas ng mga kalibutanon, mag-Miss Universe, artista, mga singer, kaaway ka sa Dios. Busa sa 1 Pedro 2:11, ang lawas ng mga pangibog nga nagpakig-away batok sa inyong kalag. Sa diay, lawas ng pangibog o ala sige na lag silpon, wa na ipagpamalandong pulong sa Diyos, wa na ipagbasa sa balaang kasulatan, ang mga una-una tuwas mga palabas sa TV, mga kalingawan o kahilayan ng kalibutana, ang giaway di ay ang inyong kalag. Nga ang kalag raba mao'y mga tubang sa hukmanan. Unsay hukman, ang buhat sa inyong lawas nga pangibog sa unod mao'y kasiguruhan nga hukman ang imong kalag. Dinhi sa 1 Juan 2:18-22, daghan karon ang mga antikristo. Kinsa maning mga antikristo nagsupak sa Espiritu Santo, muno nga antikristo. Kung naay mapunok sa Espiritu Santo, inyong tamayon, inyong biay-biayon ang nagpropesiya nga ang nagpropesiya si Jesus Kristo ang Espiritu sa propesiya busa kaaway mo ni Kristo pinadayag 19:10. Nga naman, ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa persona nga lawas sa pagpropesiya sa iyang gusto. Kanya inyong gitamay, so ang inyong kalago niya, di gyud kasulod sa bulawang ganghaan. Sa 2 Juan 1:9 paingon sa 11, daghan ang wala magsunod sa tinuuhan o doktrina ni Hesus Kristo. Kay ang iyang katudloanan wa ninyo tagaig pagtagad. Unsa ang iyang katudloanan? Juan 16:13, inig-abot sa Espiritu Santo siya magtudlo kaninyo sa hingpit nga kamatuoran.
ang inyong gibuhat ng eskwela mo Bible schools mga Trinitarian ug Sabadista busa hiwi ang doktrina dili doktrina ni Hesus Kristo. Kay ang doktrina ni Hesus Kristo ang iyang mga dinihugan sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo mo'y naggiya pagsusi o pagwalis balaang kasulatan pinaagis gahom sa balaang Espiritu Santo. Galacia 1:11 paingon 12. Busa, unsa pa'y katudloanan ni Hesus Kristo nga angay bantayan o angay gyud tumanon. Kinahanglan ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa Espiritu. Dili kini relihiyon ning born again. Teaching o katudloanan ni Hesus kay dili ni grupo, kay ang pagpakatao pag-usab individual, lalaki, babae, yang people ka magtiguang o musunod ka tinuuhan o katudloanan ni Hesus, kinanan magpakatao ka pag-usab pinaagi sa tubig. Unsa nga tubig? Bautismo sa ngalan ni Hesus Kristo, kay si Kristo Jesus ang tubig nagatag kinabuhi. Juan 4:14. Dili amahan. Ang Espiritu Santo si Ginoong Hesus maoy maghatag na tugasa sa Espiritu Santo. So di ninyo ni malabang, wa mo magtuman sa katudloanan ni Ginoong Hesus. Busa, daghan kaayo karong mga tao naglunang sa mga bisyo bisag sigig simbag Domingo. Maulagong mga pangibog sa lawas. Gustog tanaw ganang mga Miss Universe naghubo-hubo. Ilang ginahaylo ang mga tao sa ilang kinasuluran sa kinabuhi, wa gani sila'y kagawasan. Nagsaysay sila kagawasan pero ultimo ang ilang mga leader wa gani kagawas sa ilang bisyo. Sa bisyo nining kalibutana. Busa mao kini ang kontra sa Dios gitawag og mga antikristo. Nga naman, bisan ang iglesia ni Kristo nagtudlo nga duha ka personas ang Dios, so antikristo gihapon. Wa man magsugo si Jesus nga duha ka personas ang Dios. Wa man siya mag-ingon sa 1 Gs 30 ako amahan duha mi. Ingon man si Jesus, ako ug ang amahan usara. 1 Gs 30. 1 Gs 38. Si Jesus naa sa amahan ug ang amahan naa sulod niya. 1:14-11 paingos 10 paingos 11 ang amahan na sulod ni Jesus ug si Jesus naa sa amahan. Sa 1:17 21 ug 22 si Jesus ug ang amahan usara. Mao kanay doktrina ug katudloanan ni Ginoong Hesus. Busa, ang mga tao karong nagsupak sa mga tudloanan ni Ginoong Hesus Kristo mao na gitawag nga mga tao nga nagbatasan sa pagkakaaway sa krus ni Kristo. Daghang pong magwali, kanunay lang giwali ng kamatayon ni Jesus sa krus nga wa man tasugua na nga mo'y iwali ang iyang kamatayon. Asa may bersikulo ang gisugo ang mga apostoles nga ang kamatayon ni Jesus mo'y iwali. Dili man na mo'y maayong balita. Ang maayong balita kung matimbrihan o makadawat kas gahum sa balaang Espiritu Santo. Buhat 2. Magsugod ginas 17. Paingon 21. Salamat sa Dios na ining hapuna sa iyang balaang pulong akong giwali sa mga maayong balita nga gikan sa Dios. Inyong igsoon, Pastor o Magwalri, Dionisio Bernel, Impahanong San Luis, Malitbo, Bukidnon, 1 Corinto 9:16. Salamat sa Dios, ang Dios nagpanalangin sa tanang nagpatalingog sa iyang balaang pulong pinagsigahom sa balaang Espiritu Santo ng Ginoong Hesus. Amen.